Ayaw, pre. Ayaw, pre. Pait lagi ni, pre. Pait lagi ni, pre. Pati lang ako gamay ba? Pait lagi ni. Ayaw. Pait ni. Ayaw, ako ni. Uy, kasi paray paingon din eh. Ngayon, yun ni. Papasan ako eh. Ingit. Doon na lang sa paray. Ingit kong gaya. Pre, lamia sa saging pre, pangatag pre. Kaya saan eh, pre? Gutom kay pre. Ano ikaw ang gunin mo? Saging ba? Matabi. Ay, kani saging, pre. Pait man ni, pre. Tanawa, pre, oh. Pait. Ya. Upload. Ya, parat tagin, pre. Ya, mukha ka na. Nahog na, pre. Ya, ganahan kang kaon ni, pre. Ayaw, pre. Pait lagi ni, pre. Pait lagi ni, pre. Pati lang ako gamay ba? Pait lagi ni. Ayaw. Pait ni. Ano man ang Ayaw. Ako ni. Agi dilaan ang punin mo eh. Tilawi, pre. Dilaan Tilawi, pre. Pait lagi ni, pre. O, tilawi. Ano, Oh. gini mo dilaan ay, huwag daw na kayo ay. Hindi dilaan. Ano ni? Bilang kabalo sa gyapon kunin mo. Gutom kay kunya. Di ka mangatas ko ah. Oh? Ayaw, pre. No. Ano, pre? Ha? Ubig! Ano ba pre? Ako! Pait pa gani pre. Ano paita pre? Pating paita pre. Pait mo ni pre. Ubig, pre! Ubig! Perti upload na pre.